Napabarog na ang 130 ka mga tent sa bakanting luna sa Puro Kawayan, Barangay San Roque, Talisay City, nga mao'y magsilbing tent city o temporaryong kapuy-an sa mga biktima sa Bagyong Tino, kinsa nawad-an gayud sa ilang mga panimay. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Hinahinay na sa pagbalhin ining tent city sa Talisay City ang mga biktima sa Bagyong Tino, kilid sa sapa sa sitio sa Isla Verde sa Barangay San Isidro. Sa pagkakaron, naapa lang sa 15 kapamilyahan ang namalhin o gipaabot nga mapuno kini sa ubang mga evacuees gikan sa Barangay Lawaan 2 ug uban pang mga barangay sa sunod simana. Matod sa mga kawani sa Action Agad team nga mao'y nag-set up sa 130 ka mga tent nga naghimo pa sila sa communal kitchen ug pansayan ug kaliguan. Gitaoran og linya sa kuryente aron may magamit ang mga residente nga mopuyo sa tent city ilabi na sa electric fan tungod sa kainit sa dapit kun adlawan. Agay mga bata diri makit medyo mga jinkit yun. Hygiene kit Ano taga may jinkit pero di kit langon jud kay isag kayo daghan ba mi. Nakakon naman minya na may mga kuan na bang marsa mo kanon. Nya. Mga jinkit man kinahanglan ginamon. Tubig ka na mainom. Emosyonal ang uban sa mga evacuees kinsa padayon pang nanawagan og tabang. Matagaan mi nga anang tarong higdaan nga katri bitaw kay sa among nabaw-an nga taga diri na muyo magtubig jud kuno siya pero gamay ra. Pero nga among alang nga mohangyo mi nga unta nay maluoy masipti pud among mga anak o among mga sinina kay basid di mamatag-an ang panahon nga mag-ulan unya nga mga tulog mi na tubig. Mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga sud sa tulo ka buwan nga magpabili ng tent city diha sa Barangay San Roque. Hangtod nga makarelocate na ang libuan sa mga nawad-an ug panimay. Kailangan ng tent city because we need a relocation area, a temporary relocation area while we are negotiating land lots na pwede kabalhinan sa mga katauhan. Nanay mga land lots in Mohon, Haklupan, Kandulawan, Lawaan 3 na tuwang gitanaw na pwede kabalhinan sa mga tao. Samtang mipasalig nga motabang sa pagpatuman sa seguridad ug kahapsay og kalinaw sa tent city ang Talisay City Police uban na ang mga barangay tanud. It will be part of the rubingan sa itong mga kapulisan dito sa ang area. Uban ni Godfrey Relien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.